Pagpa-deputize sa mga traffic enforcers sa Mandaue City sa Land Transportation Office, duna na inisyal nga panagsabot kabahin ni ini. Ang report ni Nico Sereno. Nag-initial meeting na ang OIC department head sa team ug iyang mga sakop sa kadagkuan sa Land Transportation Office. Gihisgutan ang plano sa pagpa-deputize na sa LTO sa mga enforcers sa Mandaue. Tuyo ni ini aron sila mahatagan na unya og TOP o Temporary Operators Permit sa ilang pag-roving sa kadalanan. Ubay-ubay hinuon ang mga requirements sa LTO, una nila ma-deputize ang usa ka enforcer. Sama sa NBI clearance, mga tests ug uban nga mga medical examination. 32 ka mga pangan ang iduso ni Rituya ngadto sa LTO. Apaning maong gidaghanuna na magikan ang mga ma-deputize nga moagi pa og pipila ka adlaw nga seminar. 2 or 3 days nga seminar para sa kay kasagaran din ato mga bag-o man to. Naaraman may mga I think 3 or 5 nga katong kuan deputized sa una sa LTO. So ma-consider na sad to sila as murag refresher nilang ilaha. Kung makumpleto ang plano, hayan karong Pebrero na hingpit nga mamahimong otorisado ang mga enforcers nga makadala na sa parehong citation ug TOP sa ilang pagpanakop. Samtang sa pagpakisayod usab sa GMA Regional TV, pipila sa mga drivers nga among na interview o yun rasab sa plano. Aminado sila nga magmatngo na niini ang mga drivers sa kadalanan. Hadlo kay anti-OP dako na kay nagkuan para nako lang. Dako na kay nag pila lukat ana. Perti na dako gamit sa kuan ana. Magmatngo na gyud. Magmatngo na gyud. Nati OP na bakasukat sir? Wala pa sad. Kay nagamping man gyud sir. Para ang mga tao mo respetar po sa traffic enforcer. Kasi yung ubang driver wa may respeto. Magsalig na citation na ihatag. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.